Unsa man? Hiliwang lagi ka. Hiliwang lagi ka. Tupad kaayo. Ha? Katong gibaboy ka. Ug katong gikas-karukan. Ug katong gikas-karukan. Hilabot ba ko? Gali. Wala naman good. Bye. Oh, no. Bye. Nagtalan dyan yung bangasa. Hoy! Asa man ka? Wala na ko labot. A few moments later. Ayo. Ito ba yung nag-ayo eh? Banday! Unsa may tuyot ni mo, day? Ito giyan ng balay, te. Ano man? Ito ko kapayos, oh. Kanang kuan ba? Ay, dili te. Di ka palukot, te. Magtagyan na palay. Putik batasan. Ay, di ko istoryan mo, ante. Oh, baday? Sige, badayan sa mga gawit. Pag wala matag-iya, ngani magusti. Diba yung kasi ng balay? Ako kita si mama, sukat. O niya, dayon? Guro, maldita kayo mama. Huwag malibang sila. Oh, no. Paliwat pa dyan sa ngon. Sawan. Buray kumbika. Kaling bata, ajod. Diyo mga tagong kapayas. Murag ilang itanong. Ngayon na ba? Hanggoy pamilya ha. Kinsa? Sila lagi. So, ikaw. Sila lagi. So, kasi. Ikaw ba? Hindi pa. Istorya pa. Dapat dyan ng istorya. Nanti ko maminaw. Pinindato kayo. Sila. Lockdown. Tao. Kirara bitomi. Tao. Buo dyan punog tae. Mau ba? A few moments later. Ma! Bless ko, ma! Oh, nalagi ka dari medikit sa aming malay. Oh, ma! Nanang nagstorya man yung medikit, ma. Patay! Iya, medikit, ma. Akong ka-istorya. Hi, T. Sukra dito, ha? Katong kuan ba? Kanong ulit gulgut? Char-char lang ba? Char-char. Sige, te. Wow, Nigles. Feeling close. Close mo ito, ma? Hindi, uy. Karoon, parang ko kita ito. Kapag ko kita ito. Maayo, bataa. Maayo, dalawang tabi.